Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Wa man makabalibad si Mama Good kay close ba sila man nagsuon na. Ay, okay ra day. Why blame Ay, inirang usahe. Ha? Kay nga naman din sa gapito nang? Say pangutan aday. Agapito. Ngano day ka? Unsa may problema nimo? Ha? Ako? Doon may problema. Sila la dolor biya, oy. Ay, pastilan dollar. Ay, nalagtago-tagos imong gibati agapito. Isulti na lang ng ubrigod. Pastilan ayaw, gudlala. Oo, kung ubri. Mauwaw ka nga naibog og lab ni mo siya. Tinuod na agapito? Daghang na malit sa mga jewelry nga atong gi-display. Padayon na lang ang inyo pagkugi ha. O ayaw gid mo kalimot sa mga pamatasan kung doon ay mga customers nga musod gawas na nga atong tindahan. Every 6 months, magpili ko best employee. You're welcome. Thank you, sir. Agapito. Kita naman lang duha ang niya sa inyo kay nilakaw naman sinang dolor. Unsa man? Tinuod ang gisulti sa imong lula nga. Nga. Naunsa makaubri. Wag yapon ka masito sa akong lala dolor nga. Magsige ra man nagpang media. Aw. Kumedya ra ditong iyang gisulti ganina nga ikaw. Aw lagi. Kung may jar tong lala dolor. Pero agapito, ako, dili ni kumedya ang ako. Ha? Unsa man ubri? Nga na in love ko nimo. Agoy! Oh, kalame! Made! Made dolor! Ay! Made Basilia! Ay, mas Crispin. bitaw. Kumusta naman ka? Okay na ka? Ay, dili in taon, Madi. Pati pag yung sakit sa kong batang. Grabe, gudong batasan si Carmela, eh. High blood. Ay, ikaw man pod good, Made. Imo man sa siyang gisudyaan nga nung naingunan ng itsura sa akong apaw. Ay, natural, oy. Sabi na kaingon nga nahiwi ng naong ni Agapito. Unsa to, Made Basilia? Osbara tong gisulti nimo. Sorry. Sorry, Madi. Sorry, Madi Dolor, ha? Sorry. Maglaruhay lang ta, Made. BFF baya ta. Ay, unaya pagsaway akong apaw. Bisag ingunanan ng itsura na pero mapasalamaton gyapon kus Ginoo kay buutan mas agapito. Ay, mao. Mao bitaw, Madi, mao, good. Sorry po. Tao lang. Ulang. Asam day ka paingon, Madi Basilia. Ay, magpalit kog pain reliever, Madi, oy. Sakit kaning batang lagi nako. Asam day resultas X-ray, Madi. Nahiwi. Usay nahiwi. Ha, klaro ha. Ay, nahiwi ang bukog sa akong batang, Madi. Aw, lagi ha. Abi ko gunsay nahiwi. Oh, muapil na sa kag-singing contest? Nagdamag ko ka ng imong sista. Dili, oy. Maulang yapon. Padogon ang gwapo. Ug ang batik naong mapildi. Unfair kayo to mga judges nga mga bayot sa? Sige lang. Anak man yun ng mga tao nga judgmental. May na lang sa na judgmental kay sa naas mental. Maunay usa sa akong na-inlove nimo agapito. Dadmara gid nimo ang pagsaway sa mga tao. Dawat naman ko na obri ba? Sige ini akong dagway pero
Pero unsa? Na may naibog na ko nga gwapa. Unsa? Kinsa man siya agapito? Ikaw good. Oh, Yawan. hoy, kuyawan gyud ko. Unsa? Agapito, I love you. Agapito? Agapito ngano ka? Migahi man ko ka. Hoy! Hoy, Agapito! Agapito! Ay, inom og tubig Agapito. Sige na. Ngano na? Gipainom na kog tubig nang kay migahi man gud siya. O sa'y nagahi? Si Agapito, good. Aw! Klaro haragun na ubre. Nigahi lagi siya nang. Wala gud siya mulihok. Nakuyawan gani ko. Unsa? Giatake ang akong apo na stroke? Simba ko kaya lalaoy. Ay, nausam, day kang nigahi ka man ko na. Wa kong sabot sa kong gibati lala. Kay? Kagilok. Gilok, ganihan nigahi ka karon gilok na sad. Pasabdar ako na ko ninyo, be. O sa man nahitabo samtang kamurang duhang ni Adene. O sa ba inyong gibuhat? Kamu na lang ka, ha? Bahin-bahin ang pagkaon, ha? Akong gipalit para ninyo mo na, mga sir. Bahin ka na. Naglihan ka na. Okay, buhay sa pa yan, ha? Unya, mga sir, after ko, mga sir. Di isay. Bangayag sa ilong. Sinugdanan pa lang yan niya akong gibuhat. Suoron o natamong tanang mga pulis. Kaya na-assign yung police station at bang anang jewelry store. Parang mga iro ba? Bantay ka ng iro? Laugan o sa busgon o na. Kaysa katapusan, mas mabusog pag yun mong tanan. Sam ni oy. Kadabot na ko kanon. Asam ni Daddy Picto eh. Niuli ko duhay ni Sam mo, pero paguti man na. Ita bene. Sagyaya, maid, boy. Wabi din eh. Kadlagot yan eh. Angiga. Niabot ng turista eh. Unsa? Para I love you, nigahi ka na Agapito? Lalasat, uy. Ang kagwapa ni Ubre, Unya ako'y iyang gisutihan og I love you. Gikilig, baya siya. Kinsay dili kiligon ato. Nga sa nakabati sa akong naong, gisultihan kog I love you. Happy? Happy kayo ko lala, Dolor. Mas happy ko, Agapito. Kaya nakasulti ko ni Mog, I love you. Ay, time pabe. Mula ka kag balik aron makalugar mundo, ha? Ay, baya si lala, Dolor. Kamao mo pod mohatag og lugar na. Tinira ka lala, ayaw paglakaw. Maayo nang dunay witness na mong duha. Witness pa! Agra! Tingil mo na sa gana ni Picto. Yan na. Kinsay may amahan. Kinsay anak. Ako! Anak ko ni mo, ikinabahan. Mama, kung nga dong isog man ang imong baya. Isog mga akong bibida. Nga naman na, ha? Baby, ha? Nga naman ka? Kabata pa ni mo, sige na kay saka ng rabies ni mo, Clintoy. Iro ko! Rabis, iro ko! Adili, iring ka. Iring ka. Nga naman ka? Imbis nindot kayong akong mood, sugato manawang ko sa imong sapot. Nga nung lagi ka? Gusto mo! Di isay, bangag sa ilong. Problema rin na. 1K? Ihurot na agpalit pagkaon, kina fast food chain la. Ihurot na. Kamay, eh! Igamian kag usa ka libo, Clintoy. Nang Dolor, muuli sa ko ha. Kanaw niya nang gidana kong pasalubong nga kalamay. Og nasay peanut cases diha. Agapito, ato na ko. Mupauli sa ko sa amo. Sa di pa ka muuli, Ubre.
paminaw sa akong kanta. Ha? Unsa man nga kanta? And Aubrey was your name. Not too very ordinary girl's our name. But who's to blame for a love that wouldn't love? For the hearts that never played in tune, like a lovely melody that everyone can sing. Take away. Kana, sige, sige. Doesn't wait a thing. Ah, Mauwa mo ko ani. Agapito! ay. Bala na to, basta nakakanta ka pa. Laway, gigakos lagi na good kaayos agapito ubringan no na. Butang ika-dollar. Ay. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!